Sa usa ka awit. Thousand times. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Bingo. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, "Hello." I can see it. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cagayan de Oro City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Bingo. Recorded by X Thunder Gaming. Kagwapa ba ining bayhana eh? Nireact mo na akong heart nga nakakita niya. Bah! Ano ka? Ah, kung kabay mo eh. Imo mo gipakuyon? Nansa di ka? Kano nagngisi man kang ikaw ra? Sus, sige kog scroll scroll bay. Nya, niya may niagi sa akong wall. Nawa, nireact mo kong heart. Asa ba? Dara ba yun? Nawa, Uy, hala. Kagwapa ko din eh, bay. Kwapa bitaw? Kwapa kay siya bay. Nya, sa may plano nimo? Ako ni suwayan og chat bay. Og ako sa siyang i-add friend. Ay, salamat kay iyan akong gi-accept. Ako ning tawagan, be. Kumusta? Okay lang. Nanawag lagi ka. Nalipay ra ko nga imo kong gi-accept. Ah, mao ba? Mao gini mong real name? Amanda? Yes, Bingo. Hampot, uy, nganong Amanda may gipangalan sa akong parents na ako. Ikaw, mao gini mong name? Bingo? Mao gini ang tinuod akong pangan, Bingo. Ah, asa di ang inyo ha? Di ako ron sa Cebu City. Ikaw, asa man inyo ha? Taga Cagayan de Oro ko. Ah, mao ba? Ganahan di ako makanhaan ng lugar ha, ay. Aw, arayo niya, aron makita ta. Pohon, pohon. Bingo, mag-storya lang unya ta og sab ha. Kay naa ko'y meeting good, basig malate ko ba? Ah, sige Amanda, magstorya lang tag usab. Babush, bye for now. Ah, bye-bye. Ah, hinduta sa gibati oy nga. Nagkasulti nami ni Amanda. Naunsa ka, Bingo, nga nagtingsik man ka? Ma? Aw, wa ma oy. Nalingaw ko sa akong gikasulti sa phone. Oy, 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 kaon na oy. Kay luto na tong sudan. Oh, ma. Kumusta, Bingo? Niya. Gimingaw ko nimo. Parehas data. Gimingaw sad ko nimo. Amanda. Pwedeng i-on nimo ang imong kamera? Ah, ha? Ah, Bingo, pasensya na ka ha. Hinay kay wifi diri sa amo, uy. Ah, sige lang, good. Storya lang gud ta, bahala og dili makita ang akong naong. Alkansi ko inida. Ikaw, nakakita ka nako. Pero ako, wa makakita nimo. Sige lang, good. Ah, bitaw, okay ra oy. Unya, unsa may atong storyahan ron? Bisag unsa lang. Sige. Nya, kumusta man mo si Amanda? Sige ra mig tawag-tawag bay. Og tawag ra. Oh. Wa pa di mo magkauyab. Wa pa bay. Astay hina. Unsa ba tawag ka uy? Inampik ba? Ay paglangay-langay diha. Panguyab bidayon. Bay, ako pa siyang gipaanan, bay. Kay, basin, maidlas ba? Kung akong dali-dalion. Panguyab binan na uy. Unsa man kay basig naghuwat ra na siya nga imong panguyaban. Mao na, Amanda. Sa sige na to, tawag-tawag ba? Mao na akong nabantayan nga, mingawon ako nimo. Pero may nakang makahasol sa akong nauna. O hangtod nga, nibati ko gugma nimo. Bingo, I love you, Amanda. May chance ka ko nimo? Ang tinuod, Bingo. Parehas mga tungibati. Tinuod, Amanda? Nahigugma sa kanako? Oh, Bingo. Love na sad ka nako. I love you. Salamat, Amanda, kay nakagusto sa ka nako. Salamat, gyud kaayo. Recorded by X Thunder Gaming. Bingo! Unsa ka, bay? Gisugot naman ka kani Amanda. Oh, bay. Uyab na mi. Mao lagi, bingo na ka. Ah. Para sa imong pangan nga bingo. Mao day na. Ah, oo. Mao na. Klaro na may. Bitaw eh. Congrats kay nakauyab na gyud ka. Di pa sa bitaw kay kubay. Nga, pareha sa mong gibati ni Amanda sa usag-usa. Nice. Nya, good luck sa inyong relasyon, bay. Kumusta, babe? Babe? Mao na akong gustong tawagan na to, babe. Ah, okay ra nimo nga. Mao na atong call sign. Okay ra, uy. Ganahan ko. I love you, babe. I love you too, babe. Babe, Oh, unsa man, babe? kuan ba? Dugay-dugay na man gyud ta nga nagkauyab. Pero hangtod ron, wa pa gyud mahitabo nga magsultian na ita nga on ang imong cam. Unsaon man gud, uy. Hinay kang internet diri. Maglagot gani ko. Mao ba? Lagi, babe. Naman ko eh, daghan nga gipost din ha. Kanan ako tanawa. Ah, okay ra eh. Babe, may mo kong hatagan sa imong address? Nga naman, babe. Muari ka? Aw, di man matag-an na to ang panahon. Base na eh, makaana ko Cebu. Makita tas personal. Bitaw, no? Sige. Ako i-send mo nga akong address kay basin ganahan ka mo ari og Cebu. Sige, babe. Unsa to, bay? Mahadlok magpakita si Amanda sa iyang naong? Oo, bay, Mark. Uy. Pila na gud mi kabuhan nga nakauyab. Siya, makakita sa unaw. Pero ko, wagad kay, di man niya iyon ang iyang kamera. Ay, ay. Nagduda man ko, bay. Unsa may imong gidudahan? Nagduda ko nga dili tinuod ang naong ni Amanda ang iyang gi profile pic. Mao ka, bay? Og posible pa gid bay nga may diferensya na siya sa iyang lawas. O di ba minyo na na siya? Ha? Ha? Ug mahadlok nga makita siyang bana. Di lang unta na mahitabo, bay. Kay kung mahitabo nga may bana si Amanda, mamatay gid tingali ko sa kaguol, bay. Bay, bingo. Ngano ni katawa mga babe? Kaysa may dili magkatawa. Ganiingon man ka basig may bana ako. Nanikuro lang ko ba? Basig minyo ka niya, naguyab-uyab ta. Babe, ayaw ka bala ka. Pure kong ataga, no? Wa ko'y sabi. Oh. Salamat, babe. Ha? Unsa man to kag Cebu? O bay, Mark. Wadto kog Cebu. Kusa pa ka dito? Ako matuon sa Amanda, bay. Ako siyang surpresahon. Nakadumdum di ka? May address mo siyang gihatag nako. Ah, ako siya tuon, bay. Kay gusto na kong makakita niya sa personal. Ala, sige. Nya, ayo-ayo na lang si mong lakaw. Mao na ni ang address ang gihatag ni Amanda. Ah, mao na gini. Ah, makakita na gid ko sa akong pinangga ron. Manang, excuse me. Ah, unsay ato dong? Ah, nang, nakaila ka ni Amanda? Ay, nakaila man. Ilado man na siya dinhi. Ah, mao ba? Ah, asa man siya pwede na akong makita, nang? Ah, kana diha ay. Naa siya ng parlor. Ah, salamat, nang. Mao di nga gwapa kini si Amanda sa picture. Kay pirmi din niyang giatiman ang iyang kaugalingon. Ah, niya na ko sa parlor. Gusto lang ko diretso eh. Aron, masurpresa si Amanda, inikakita niya nako. Unsay ato, amigo? Ikaw si Amanda? Bingo? Kadiyo tagod. Ang imong tingog ug ang imong naong si Amanda gyud. Pero nganong ingon ana ang imong pamayhon? Kuan, Bingo. Kining, Uy, ano ah? Ikaw si Bingo. Ako yung si Arman. Ah, Arman? Oh, si Arman man na siya. Dili Amanda. Mahimo ba ta magsulti nga kita ra Amanda? Pasaylo ako, Bingo ah. Ah. Mauna niya tinuod yun nimong tingog. Oh, Bingo. Nganong imo mo kong giilad? Nganong napatuo mo ka nga tinuod kang babae? Pero bayot man ka. Paamanda-amanda ka pa. Arman man ka. Pasaylo alang ko, babe. Ay gugtaw ka, babe! Kay giluod ko nimo! Pasaylo alang ko sa kong gibuhat nimo. Ako naman gud kang gikalingawan. Mao na nga, kung mag-istorya ta, akong usmo na nga akong tingog nga sama gid sa usa ka babae. Ug mao na hinungdan nga na in love ko nimo. Kay babae ka katingog. Ug babae sa nga tan-aw ng imong profile pic. Pero ikugan di kang dako. Gusto na utaw ko nga mo angko nimo sa tinuod nga dili ko babae. Nga bayot ko. Pero nahadlo ko nga mawha ka na ako. Nga dili na ka mukontak na ako. Kaya ang tinuod, nalot na lasag ko nimo, Bingo. Nahikog malasag ko nimo. Og karon nga nabuking naman ko nimo. Nga nasayod ka na sa matuod ako pagkatao. Dili na mahitabo nga magsamok-samok pa ko nimo. Nga malawag pa ko nimo. Pero, ug dawaton ko nimo isip higala. Ikalipay ko ka na, Bingo. Amanda, I've been alone with you inside you pass outside my wa ko magtuo nga ang Amanda nga akong gihigugma. Usab day kabayot. Sa pagkakaroon niya ako sa Bangkok, Thailand, nagtrabaho isip chemical engineer. Og may mga higayon nga mag-chat mi ni Amanda kon Arman. Kay ako naman siyang gidawat nga usa ka higala. Og may higayon nga mga tawa mi sa mong sugilanon sa gugma. Og kon makakita kog Lady Boy diri sa Thailand, ako ma-recall si Amanda ug ang among love life. Tininan lang ko to. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. And more power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao katong mga higalan kaagi ni Bingo nga taga Cagayan de Oro City. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga regulahan. Hello. Hello. Ang maong kaagi gibuhatan og duha sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higalag mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papanaw sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. And tell Recorded by X Thunder Gaming. Handumanan sa usa ka awit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jenny. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, Ikaw at Ako. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Katipunan, Zamboanga del Norte. Ang atong matatampo ragda sa ngalan nga Jenny. Day, Jenny! Nabi, ay gusto makig-ila-ila nimo. Ha? Kinsa man day? Akong igagaw. Nya unsa man na? Gwapo na. Natural! Gwapa o gwapo, baya ning kaliwata na mo. Mali akong giingon nimo, Day. Ako igagaw. Gusto makig-ila-ila nimo. Si Edon. Hi, Jen. Kagwapo niya. Uy, Day. Tuwa to sa iyong kamot, uy. Bitaw, laylay na kaya nga akong kamot ay. Huwag din mo dawata. Hello, Don. Salamat intang. Gidawat na gid ang akong kamot. Miga na ta, Jen, ha? Sure. Salamat intawon nga imong gitubag, Jen. Ikaw ni Don? Ako intawon ni Jen. Ah, mao ba? Nganong nanawag man ka nako? Gimingaw ko nimo. Oh, unsa? Pag sure, oy. Ngano gud taon nga mingamon man ka nako. Tinuod bitaw, Jen. Sukad lang nagkaila ta. Magsige na ko og hunahuna nimo. Mayuha mga tik ah. Dili na atik ha. Nagsulti ra ko nimo sa tinuod. Jen, dili ka busy? Dili man. Ngano di ay? Mo na ko sa inyo ha. Ngano man, magunsa man ka dinhi sa amo. Musuroy lang gud ko. Okay ra nimo nga mo na ako sa inyo. Ikaw. Noon sa ko, uy. Nagsige man ko kagtutok na ko. May isulti ko nimo ha. Ayaw lang kasuko. Unsa man na? I love you. Eh, dun. Manay tinuod, Jen. Nakagusto ko nimo. May chance pa ko, Jen. Wa ko makapangandam ini da. Pwede ba doon nga ako sining huna-hunaon? Hala, no? Huwag hindi ay makapugong sa ingkipati. Naguyab gid ay nimo nga akong igagaw. Wala gitay, uy. Unya, sa may plano nimo. Maayo ka nga ako siyang sugtonday. Aw, kung may gusto ka niya, Day, sugta, uy. Tinuod, Jen. Imo na kong gisugot. O doon, uyab na ta. Salamat, Jen. Salamat nga wa ko nimo padtong sa dugay. Basta isaad lang gid nako doon ha. Nga dili gid ko nimo pinuangan. Oh, Jen. Isaad ko na nimo nga ikaw ra gyud ang akong mahalon. Ug wa nay lain pa. Dili aras panahon sa. Walang hibaw nga tulo na dili ka buwan sukat ta nagkauyab. Mao gyud. Mura gyud wa. Maayo unta doon nga dili ka mausab. Dili na mahitabo, Jen. Ay love ta kayo ka. Salamat doon. Ha? Mubiha ka dinhi sa ato? O Jen, Asa naman ka paingon? muadto kog syudad. Pero nga naman. Manarbaho ko, Jen. Mao ba? Imo di ko biyaan dinhi. Ayaw lang gud kaguol. Mubalik ra bitaw ko. O inigbalik na ko. Magminyo na ta. Don, Basta isaad gyud nako ha. Nga dili ka mangitaglain dinhi. Gara nimo no. Ngano gud itaon nga mangita man kog lain. Nga love man ti ka. Salamat, Chi. Ikaw sa ba? Ayaw ba gid patintal dito sa imong atuan ha? O Jin, isaad ako na nimo. Ikaw ra gyud ang akong mahalon ug wa nay lain pa. Ayaw ko nagkuol-guol diha. Dili lagi na ko malikayan day uy. Ngumingawon ko ni Edon. Ana gina day, labi pang love ninyo ang usag-usa. Mao lagi uy. Sige lang, tawag-tawag lang gud mo para pawas kamingaw. Kumusta naman ka diha? Okay ra Jin, nakakita na akong trabaho diri. Maayo hinuon. Ikaw, kumusta naman ka? Ni ah, mingaw na kayo ko nimo. Parehas date ha. Antos-antos lang una taron ha. Kay iniguli na ko, magminyo na ta. Salamat Don. Paabotan kong imong pagbalik. I love you, Jane. I love you too, Edon. Noon sa malis, Edon, uwa na magit manawag na ako. Dili na pod makontak kay iyang number. Unsa man kay nahitabo niya? Basig na busy lang today, uy. Grabe naman sabday, uy. Bisag unsa siya ka busy basta makontak lang unta. Dili gid makontak iyang number, uy. Paabuta lang day, basig manawag ato nimo. Pila na kabuwan ang nakalabay. Wa na gid mo kontak si Edon ako. Nakalimtan na tingali ko niya. Unsa? Minionon si Edon? Oh, Jin. Mo isulti sa igagaw niya. Mao na nga wa na siya manawag nako. Kinakakita na ni siya glain. Bakakon ka, Edon. Bakakon ka! Eh, tagay-tagay pa to ninyo, Day. Uy, day, ayaw palabi, uy. Sakto na nang imong giinom. Gusto na. Dito day, basig dili na unya ka makapauli kun hubog na kay ka. Nga sakit ang lagos kay buhat ni Edon, Day. Nagtarong man ko sa mong relasyon pero nagita siyang lain. Kaslunon pag yun siya. Ako mga pasaylo sa gibuhat sa tig-agaw day ha. Ano man, Day? Bati magod kong naong nga imo kong giilisan. Kapalit-palit ba ako? Dili man day. Kuwapa nimo ha. Ano ganun gibuhat man ang adon ako? Ganun imo kong gipasakitan? Ngano man? Kumusta naman ka day? Okay na, Day, uy. Nakamove on ako. Maayo hinuon day. Da, lalaki ra na, uy. Makakita ra ko og lalaki nga mo seryoso ginako, Day. Mao gyud. Ha? Imo gihatagan og number si Edon nako? Oh, Jin. Nagkita og dito syudad. Unya, nangay siyang number nimo. Kay bago na ko iyang number. Ngano na ngayo mo kuno siya number nako? Nga minyo naman siya. Ambot lang niya. Pabuta lang basig manawag ra to nimo. Salamat nga imong gitubag, Jin. Unsa may imo tuyo nako? Nga minyo naman ka. Gusto ko nga magkita ta. Ngano man kuno? Gusto na ko nga magkasulti ta sa personal. Edon, Dagan kong isulti nimo. Mupauli mo ko diha sa ato. Magkita ta. ngano napakita pa man ka nako? Una, gusto kong mangayo og pasaylo nimo. Mangayo kag pasaylo sa imong pagluib nako? Sa imong kabakakon? Paingon-ingon ka pa nako nga ako lang imong mahalon pero nangita di kag lain. Natintal ako, Chin. Ang kuno nako. Uyang ko kay nadako sa laing babae. Pero wa na mi. Unsay wa na mo? Dili ba mingyo naman ka? Wa ko madayon sa pagpagigminyo niya. Inay mga butang nga dili mi makasinabot. Ug nagbuwag na mi. Unsa? Ang tinuod, Chin. Hangtod karon, niya ka pa sa akong kasing-kasing. Hatagin ko higayon nga mahalon ka pag-usab, Jin. Kay saad ko nimo. Iniining higayon na magtinarong na ko sa atong relasyon. Edon, Nahibaw ko nga mahal pa ko nimo. Buot-buot sa tada. Nga naman, dili di tinuod. Dili. Unsa man ka, uy, magdakos man ka. Mahal pa ko nimo. Nakita ko na sa imong mga mata. Don, I love you, Jane. I love you. Daoy. Madaman sa nimo. Nagpasabot lang na nga mahal pa ko nimo. Dili ba? Sige na. Ang sige na. Una, akong ang kunon nga pakanako. Ana ba? Ayaw ka balaka, Jane. Niining ikaduhang higayon nga imong gihatag nako. Dili ko ni usikan. Ang pingin ko na nga atong gugma. Salamat, Don. O gusto nako nga mine na ang atong tawganay, ha? Mine? Oh, mine. Nga, but pasabot ana, you're mine. Akin ka lang. Kaoy, uy. Oh, bahala nag-uwi. Basta kay love di ka. I love you, mine. I love you too, mine. Sa ikaduhang higayon, gidawat ko ang gugma ni Edon. Ingon ang gitingali ni mahigugma ta. Bisa na gipasakitan ka na, imo lang gihapon sing dawaton. Dinhi na lang ko, Top, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.